Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Ngang Ginoong Hesus sa gabi, nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Onya, nagpasalamat siya sa Dios. O gipikas-pikas niya ang pan og mingon. Mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron sa paghandog kanato. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa mingon. Mao kini ang kupa sa pagpong kasagutan sa akong dugo. Matang inom ninyo niini buhata sa paghandog kanato. Problema.
kanhi.